Nigawas sa autopsy report sa PNP Crime Laboratory nga nakaangkon og 30 ka mga dinunggaban ang 16 anyos nga si Christine Silawan kinsa napalgang patay sa dakbayan sa Lapu-Lapu kagahapon. Aniang dugang detalye sa report ni Chari Coronel. Niumol na og Special Investigation Task Group ang Lapu-Lapu City Police Office nga motutok sa kaso ni Christine Silawan. Si Christine ang 16 anyos nga dalaga kansang patayng lawas na palgan kagahapon sa bakanting luna sa Sitio Mahayahay, Barangay Bangkal sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Wala nay sapot ang panubos nga bahin sa lawas niini ug nakalabira na ang naong. Base sa autopsy report sa Philippine National Police Crime Laboratory nga moabot sa 30 ka mga sama dinunggaban ang naangkon sa dalaga sa nagkadaiyang bahin sa lawas. Di pasab matino sa PNP Crime Laboratory kung na-rape ba ang dalaga o gilaplapan ang naong. Gisalikway usab sa Medical Legal Officer ug Pangulo sa PNP Crime Lab nga si Superintendent Benjamin Lara nga gigamitan og asido ang naong sa biktima. Nimando na sab ang Malacañang sa dinaliang kasulbaran sa krimen. 3 ka mga lalaki ang gipangita karon sa kapulisan nga gitumbok nga maoy mga sospek. Kinibasi sa pamahayag sa 32 anyos na saksi. Matud sa gina nga saksi, dihang naagi siya sa dapit di inapalgan ang patayng lawas ni Christine, 3 ka mga lalaki luwan sa itom nga motorsiklo ang iyang nakit-an. Dugang pa sa saksi nga nidagan palayo ang biktima apan giapas siya sa 3 nga nagmotorsiklo. Usa sa mga lalaki ang nibira sa sling bag ni Christine, samtang ang usa nitabon sa baba sa dalaga ug ang usa nidunggab sa liog niini. Asoy sa saksi nga iya pang nakit-ang gilugos ang dalaga. Wala makatuo ang inahan ni Christine nga si Lourdes sa nadangatan sa biktima. Uwahin nakit-an si Christine alas 4 sa hapon ni adtong Domingo diin ni serve pa kini sa simbahan isip kolektor. Samtang gikundina ni Lapu-Lapu City Mayor Paz Radaza ang nahitabong pagpatay sa dalaga. Nagtuo si Radaza nga dili kini binuhatan sa normal nga tawo. Nisaad ang mayor sa pagtabang sa pamilya. Chari Coronel, Newsbeats.